kira matagkalawat. Kasagaran sa Katoliko mo kalawat way kumpisal-kumpisal. Tanawa unsay resulta kay sige kamo kalawat way kumpisal-kumpisal makaigsunan. Imbis ka madasi ka, imbis ka malikon ka, nagmaluyahon ang uban makaigsunan. No? Imbis na kadawat ka sa lawas sa Ginoong Kristo, nagluya ka makaigsunan. Muna kiman-an ninyo makaigsunan. Kung di gani ka mo susi sa imong kaugalingon, sa paghinulsos, pangayo, sala, pag pangayo, pasaylo nga sa Ginoo sa imong sala, makaigsunan, una nga makalawat ka, magmaluyahon ka mo, hugdaghan ang nangamatay. Muna kiman-an ninyo makaigsunan ha? Delikado dahil sige tatalawat, wa tayo kumpisal-kumpisal, wa tayo pagsusi sa tang gutulingon, wa tayo paghinulsol, makaigsunan. Mao ka na makaigsunan. O karong hapon na, karong taknaa, ang atong ipaambit kanino makaigsunan ang simbahang Katoliko. Pakon des Biblia. No, di ba na ninyo? Inigawas yung simbahang Katoliko, daghan na kayo mo sa pakon des Biblia. Una, ang pagampo sa amahan namo, Mateo 6. Versikulo 9 hangtod sa 13. Unsa man niya? Amahan namo nga naa ka sa mga langit. Kanang pagampo bubugawas sa simbahang Katoliko, di nakamo ampo ni ana makaigsunan, tinaas Biblia. Di sama ra ka nahimo sa usa ka pagano makaigsunan. Kaya pagano dili man sila mogamit sa pulong sa Ginoo. O na sila gipasabot sa Biblia makaigsunan, nga pagampo ko balik-balik ang mga way kapuslan ng pulong. Nagpakasama naman noon ka sa usa ka pagano nga pagampo makaigsunan, no? Although di lang balik-balik kay ang kinaiya basta magawas ka sa simbahang Katoliko makaigsunan, ang kinaiya sa usa ka tawo magawas sa simbahang Katoliko, magpasayon siya, no? O niya ang panudlo ni Ginoong Kristo dili man magpasayon, no? Mateo 11:28, no? 28:30 hangtod sa 30. Unsay gisulti diha? Pas-ana ang inyong mga cross, no? Makaigsunan, dili sayo na pagsunod sa dala ni Ginoong Kristo. Apan kung gibugatan ka makaigsunan mo nang Mateo 11, no? Ngadto kita kang Kristo. Makaigsunan pas ano na to ang cross, makaigsunan kung mosunod kita kay Ginoong Kristo, dili kita magpakasayon. Manang uban nga mugawas sila sa simbahang Katoliko kay sayon na dito. Diaw nyo na, sayon na magpabunyag dito. Gilisod-lisoron ta diri sa simbahang Katoliko. Kunya mao man ay pamaagi, no? Sigpit kang dalan kung mosunod kita kay Ginoong Kristo, mao man ay pamaagi nga mosunod kita kay Ginoong Kristo. Nasayon ba kamo sa Biblia Mateo 10:22? Nga nagaingon nga kinahanglan mulahotay kita, no? Kaning atong pagtuo makaigsunan. Lutuson kita, no? Dungtan kita. Mao kining atong pagtuo isip Katoliko sama sa naitabo kay Ginoong Kristo gidum pakon des Biblia. No, di ba na ninyo? Inigawas yung simbahang Katoliko, daghan na kayo mo sa pakon des Biblia. Una, ang pagampo sa amahan namo, Mateo 6. Versikulo 9 hangtod sa 13. Unsa man niya? Amahan namo nga naa ka sa mga langit. Kanang pagampo bubugawas sa simbahang Katoliko, di nakamo ampo ni ana makaigsunan, tinaas Biblia. Di sama ra ka nahimo sa usa ka pagano makaigsunan. Kaya pagano dili man sila mogamit sa pulong sa Ginoo. O na sila gipasabot sa Biblia makaigsunan, nga pagampo ko balik-balik ang mga way kapuslan ng pulong. Nagpakasama naman noon ka sa usa ka pagano nga pagampo makaigsunan, no? Although di lang balik-balik kay ang kinaiya basta magawas ka sa simbahang Katoliko makaigsunan, ang kinaiya sa usa ka tawo magawas sa simbahang Katoliko, magpasayon siya, no? O niya ang panudlo ni Ginoong Kristo dili man magpasayon, no? Mateo 11:28, no? 28:30 hangtod sa 30. Unsay gisulti diha? Pas-ana ang inyong mga cross, no? Makaigsunan, dili sayo na pagsunod sa dala ni Ginoong Kristo. Apan kung gibugatan ka makaigsunan mo nang Mateo 11, no? Ngadto kita kang Kristo. Makaigsunan pas ano na to ang cross, makaigsunan kung mosunod kita kay Ginoong Kristo, dili kita magpakasayon. Manang uban nga mugawas sila sa simbahang Katoliko kay sayon na dito. Diaw nyo na, sayon na magpabunyag dito. Gilisod-lisoron ta diri sa simbahang Katoliko. Kunya mao man ay pamaagi, no? Sigpit kang dalan kung mosunod kita kay Ginoong Kristo, mao man ay pamaagi nga mosunod kita kay Ginoong Kristo. Nasayon ba kamo sa Biblia Mateo 10:22? Nga nagaingon nga kinahanglan mulahotay kita, no? Kaning atong pagtuo makaigsunan. Lutuson kita, no? Dungtan kita. Mao kining atong pagtuo isip Katoliko.